Ayaw ko niya, lagi. Ay, ang ulo, hindi ka amoy. Ha? Ha? Tagtangan, tagtangan. Kay, patsyon ka kakaroon. Pag di ni mong tagtangon, no? Sige. Ikaw? Ha? Suwayan ni mong Diyos Amahan? O, kani. Kani. O. Ha? Hmm? Sige. Sige. Tagtangan na tanan natin. O? Sulod ka ka diri. Ha? Ha? Pakyot ka. Huwag ka namin patay, ha? Sato, aripo, tinis, opera, ruta, salvami. Satur, aripo, tinis, opera, ruta, salvami. Satur, aripo, tinis, opera, ruta, salvami. Satur, aripo, tinis, opera, ruta, salvami. Sato, aripo, tinis, opera, ruta, pilay mong edad. Pilay mong edad. Kaisin ka na? Siguwang ka na, ha? Siguwang ka na! Salbahis ka gyapon! Ha? Ha? Siguwang ka na! Salbahis ka gyapon, ha? Sato, aripo, tinis, opera, ruta, salvani! Oh. Oh. Ha? Ha? Wala ka pa nagasugat sinani nga sa kusog, no? Kumplano? Huwag ka pa nagsugat, no? Ha? Karoon ka pa nagsugat? Kanya? Oh? Basagong ko na yung ulo. Oh? Ha? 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 Mamatay ka karoon, may COVID. May COVID ka. Ha? Ha? Tama naman na. Ano mo sagot mo ka? Kano ko sa katanas ka? Kano ko sagot mo ka? Kano ko sa katanas ka? Ha? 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 Kano mo sagot mo ka? Ha? Sugot ka lang niya. Ha? Mo na imong trabaho? Imong kinubuhi? Ha? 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 Mo na imong trabaho sa kinubuhi? Ha? Masugot ka lang. Gamitin sa katanas ka? Ha? Wala na. Ha? Wala na, wala na. Wala na. Ano ba sakit ang katanas? Wala na. Ha? Tagtangan na tanan. Hindi ka kabuhian. Tagtangan tanan. Ha? Diyan sa manan mo siya. Ikabuyan mo pa tayo nga bata. Ha? Hmm? Kabok. Yabonin mo. Kabalo ko ano rin. Hugasin na hugasin. Hugasin. Hugasin! Sato! Aripo! Tinis! Opera! Ruta! Salvami! Satur! Aripo! Tinis! Opera! Ruta! Salvami! Sato! Aripo! Tinis! Opera! Ruta! Salvami! Satur! Aripo! Tinis! Opera! Ruta! Salvami! Sato! Aripo! Tinis! Opera! Ruta! Salvami! Satur! Aripo! Tinis! Opera! Ruta! Salvami! Lamig. Ganahan ko mangulat ka na ani. Ha? Ganahan ko mangulat ka. Kanino nagkumpo ni Satanas. Oh. Kapuro, ito sinito ko ni Satanas. Kanina akong gamitin niyo. Grabe ka kahit gano'n niya yung bukat yan, oh. Huh? Ano niya yung pag inabuhi, bagsak yun. Mga na, basta wala isagang. Pagkabo?
Gustiso. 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 Okay ka lang? Ako po ipatay.